What's up mga kaber? So karon i-chatang ako mga tropa nga batuon ko na ko kay wa po ko kahibaw mag-unsa mi. So ni-chat sila nako nga anak ko no mi pagahimon gamay. So karon padong po ko. Mo adto ko ron tataod. So stay tuned lang mga kaber. So update lang muna ko kung bato ko lakaw na ko padong ha. Babu. So dara padong na ko. Padong na ko sa akong tropa. Ako kay bago si plano lang ako sa hinuon karon. So karon abot na ko. Ako sa may pilayla sa akong katropa. Dan ako diri. So the will magunsa man ta dong. Kasi mong gihimo dong. Gama og bula Reburns. Kay magunsa man dayon sa may plano din nato day. Baril ko na ta. Magbaril? Sus more din akong gari diri day. Mo din siya si the will sa katropa nako. Karon kay mo na pag-process di sa bulaw. Kuyawa din siya. Sakit siguro na bay. Double eh. Ha? Double eh. Sekarang nagamon na ni katong udlot nta sa lubi may dami gamon niya. Anya, tumuyon kayo ni mga sakka. Nya, okay ra lagi na siya. Okay na ni. Basig mabungkag na ni kapak na ko. Ha? Mo din gini ko baril mo gigama pagbula. So, update ako niya guys. Unsay mechanics aning duwa ani. Wa otro po kung makahibaw. Budat sing eggs, grabe bisiya kayo. Ses. Jimbo yo. Yes, naman dyan. Say hi naman dyan sa kamera. Yes, naman dyan. Ini isa si La. Michael. So, Nagana sa bula kay ron straight to the point pero unsa man day plano to? Unsa yung gigama day? naglimpyo mi. Naglimpyo mo, naglimpyo ni mo. Smooth kaya nga. Ah, mo ni pangakay sa Biggie, yeah. Nato og mechanics sa atong duwa mo si The Will. So well explain. Kaniya tong duha mga gaber. Kuha na gitawag ning baril. Gamit nga bulay mo kabalaka kay di man ni sakit ko ano man eh kanang hinamar man sa dahon sa lubi. So tanaw tare natay unom ka bangag nga to ang gihimo ganina. Kani mga bangagan ay unom. Nani mga tagiya. Kani kang Michael, ako ani, sa Jiboy, kang Lolo Burns, kang Gama o kang Wilson. Kitahay kung mo inig gamit ani bulay inig pasumoy din eh. Kitay ako may kang bangag nga masudlan. Ako may mubuno kitahay. Bisi kinsa akong buno nila. Kung akong maigo, katong maigo nga kuan butangan tong isa bato diha. Og di maigo, inig buno nako. Ako may butangan diag bato isa. Kung abot sa tulo ka bato kasi makauna og kanang bangag nga masudlag tulo ka bato, may ato pakanog sili. Sa una, May consequence. ato. Sa una sa mga bata pa may ang consequence na mo to gitawag og barilan kaya mong bunuon ani. Pero ato lang usbon gamay. Pagano lang natong sili og isa tong mga kuan. Moy twist sa duwa. Mo ito sa duwa. Okay, So let's go. Fire. okay. Ay contender number 1. Si mangaste una pinta nueva y andes lo que era. Tienes tu cartera llena. No le pare a la policía, tu tipo suena. Si mangaste una pinta nueva y andes lo que era. Tienes tu cartera llena. No le pare a la policía, tu tipo suena. Monta todo. Monta todo. No le pare a la policía, tu tipo suena. So magsugod na mi guys. Mag-start na mi. So let's go.
Bida bita. Two hours later. Two 2,000 years later. Oh my god. NANI?お前はもう死んでいる。Tika kayo. Wah, na ego. Allah kan. Patay dua. Ini bukan dagan. Ate na una dagan yawan balik mat. Okay, go. Allah. Standing dun. Standing dun. Night do eh. Naliwiting oh. Usa kang Michael, usa kang Gama, duha kang Wilson, usa kang Lolo Burns. Go. It was at this moment that he knew. He fucked up. Tolo na. Let's go. Tolo niya. Ibaw ko kisay pildi. Ako matapang pero bawi ko kay magbalik ko mamisa ka game. Bubuhay ko. Inanglan. Strong jud eh. Ha? Kay pildi ko ron. Kaya Narada mga talawan na nagdagan. Kalay no chat. Tawara.
Sama managan mo mudaan. Uy, naigo. Ito mo masyado ako, oy. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Naigo yun. Doon, okay? Yan, nakapunit ha. Nagaduhan lang. Tindagan ito sa sir. Are Tago lang ano na. defeated ba? Napay ha. Unsa may masultan mo ning duwaad? Hangata eh. Pero daog ko. Ako pildi si Warrior yung pildi. Pero kamu man duha. Pero kaming duha day no. Kaya Bubong putaw. kami ni consequence kaog sili. Hangat eh, matabang. Kalon, ano yata sa punishment na to? Napildi man eh si Lolo Burns ano eh. Tulo kasili na, tulo kasili. Kinahanglan iyan yung tunlon. Sapon. Tulo, sapon. Punishment niya, kaya napildi. Dunganon o sa sahon? Dungana na lang karon ko. Dunganon na lang. Kaya maluoy po tagamay ba? Ano na lang na. Yata kainaan eh. Ipakita dila sa dila ning ko na. A little bit spicy. Para. Rata. Okay. Be, wala na ba mo? Next. Ay, kaduhan na tong pilde, mga number. Kini, malamat yun. Tulo na kasili ka muna. Itong ihatag, oh. Basic lang Bisik sakit ka pa muna. muna. Tulo, bisik. Puni pa. Tanawa na to be. Lola Berks, hinahamon mo ba ako? Bisik lang kagang tong tatlo. Tatlo? Ipakita ba? Okay. Okay.